Kini ang dalan sa crossing Matina ug Pangi sa Davao City. Kung musubay ka gikan sa Carlos P. Garcia Highway, imong makita ang daghang bangag sa kalsada kay gipangbuslutan sa kontraktor sa proyekto. Kung gikan ka sa Matina Crossing, adunay bahin sa kalsada nga bag-ong nahuman. Apan sa unahan di ay perte ng gubaa. Dugay na kaayong giagwanta sa mga residente ug motorista ang ingon ini nga sitwasyon ug wala na balikay sa kontraktor. Ning bag-o lang, nagpagawas og statement si Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte batok sa mga proyekto sa DPWH 11 nga makig-coordinate una sa City Transport and Traffic Management Board ang DPWH ug kontraktor niini ug mokuha og permit una mangabkab aron dili madaot ang maayong kalsada sa Davao. Gani nakamatikod ang mayor nga ang ubang dalan sa syudad nga maagian ug maayo pa ang kondisyon gisugdan na og bungkag sama sa Matina Pangi ug crossing nga gipasagdan. Dili lang kini nga proyektong walay klaro ang namatikdan sa mga Davaoenyo. Busa gipatawag sa sangguniang panlungsod ang taga DPWH 11 aron pa-esplikahon. Kasi kung makita mo yung iba doong kalsada, ampaw ba yung term na yan? I'm sure yung contractor nun is in hot water because ang kanyang quality. Nagisa ang taga DPWH sa sesyon sa sangguniang panlungsod. Gani nabalaka si City Councilor Alrayan Alejandre sa ikaduhang distrito sa Davao, hilabi na sa natad sa turismo. Roads is very important, sir, in the impression of the visitors. Kung wato to sa usa ka syudad, una na itong i-makomenta ang airport, sunod ang dalan, kapangit na sa dalan sa syudad. Nakasaway si First District Councilor Tec Ocampo sa mga kontraktor sa DPWH. Kay siya mismo ang nakamatikod sa dili pantay nga kalsada, hilabi na sa Carlos P. Garcia Highway. Naging pasaka ng diversion going to shrine, ang shrine ni Bunaog. Patsi man doon kaya nga asphalt overlaid mo gina, supposedly. Pero gabaud-baud. Itubak ko ni Sir D. Ortiz, subot nga ba siya dire, at that time, ang spokesperson nga, adili na mabayaran ang kontraktor kung dili na maayo, so dapat i-repair gina siya. Gani, nalakbitan pa ni Konsehal Pilar Braga ang proyektong overpass sa Maa nga taod-taod ng gisugdan apan wala pa mahuman nga makapungot nga nagresulta sa grabing traffic sa lugar. Punta, i-maintain po ninyo, i-improve po ninyo gamay because I know it's temporary, but then again, it's important that this is road-friendly, passable. Apan dili exempted ang sentrong bahin sa Davao City nga adunay mga kalsada sa Ponciano ug Crooked Road nga daw ampaw na sab ang semento. Ito yung ating showcase yung downtown area. And if you will drive, you will walk, ang dami ng scaling sa mga concrete roads natin. Naglisod og tubag ang taga DPWH sa query sa mga konsehal sa Davao. With regards to rigidness of that Portland cement or asphalt, we conducted a core test. If the result requires a maintenance, then we have to include that in our preventive maintenance, and we have to conduct excavation in order to that structure to be convenient for the passing public. Naglaom ang mga konsehal sa Davao sa taga DPWH nga ugmang adlaw sa ilang sunod nga panagkita matubag ang ilang mga pangutana ug mohimo kini og komprehensibo ug detalyado nga eksplanasyon sa mga proyekto nga dili pulido.